Mo-income man diay si Mr. Loog 14 million kapin. Grabe ha mga paro. Inang wala na ha. Nang bayad na sa wiwi popo diya sa South Bus Terminal pero niabot og 14 million kapin. Sud sa usa ka tuig. Unya kanang 14 million kapin mga par. Pila may bahin sa probinsya ni ana 5% lang. Unya nganong nisugot man si Gwen Garcia na mga par nga hatagan nag 5% ang probinsya sa Subo. Nga si Gwen Garcia mga par nga hilabihan man na nga kamalita ni Gwen. So mayong adlaw ka na tong tanan ug welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ari taning negosyo diha nga CR diha sa South Bus Terminal mga par. Kahilabihan man diay dakuaw income ni Mr. Lo diha. Ihunahan na ra na mga par bayad ra na sa wiwi ug pupo diha sa South Bus Terminal pero ihunahan na diha kadako. Nganong nisugot man si Gwen Garcia mga par nga 5% lang ang bahino sa probinsya nga ihatag ato sa Kapitolyo. Karon kay nakita man na sa report ngadto sa Mr. Lo mga par ngadto sa Kapitolyo nga so di ay sa usa ka tuig mo-income man diay si Mr. Lo og 14 million kapin. Grabe ha mga par. Inang wala na ha. Nang bayad na sa wiwi popo diya sa South Bus Terminal pero niabot og 14 million kapin sud sa usa ka tuig. Unya kanang 14 million kapin mga par. Pila may bahin sa probinsya ni ana 5% lang. Unya nganong nisugot man si Gwen Garcia na mga par nga hatagan nag 5% ang probinsya sa Subo. Nga si Gwen Garcia mga par nga hilabihan man na nga kamalita ni Gwen nganong nalutsan man na siya ni Mr. Lo ni ana. Richest province gud na. Ang Cebu may pinakadato nga probinsya sa ng Pilipinas mga par. Pero ang bus terminal ang mga pobre pang wartahon pa pabayron pag 5 og 10 libang og ihi. Iunahan na kadako ang kitao ni Mr. Lo mga par sa kuan ng diya sa South Bus Terminal kanang ginegosyo niya nga CR. Nya nganong nisugot man si Gwen ni ana nga 5% nang ang ibahin sa Kapitolyo. Labihang dako ag alkansiya sa probinsya ni ana mga par. Nya ang kaning mga tao ra ba gyud dili ra ba gyud malikayan mga par nga magduda gyud nganong giingon pagpamaagi nung giinana pagbahin nga ang probinsya ang tag-iya sa terminal. Ang kaning terminal ang probinsya may tag-iya ni ang Kapitolyo may tag-iya na diya. Anong sus mariusit 14 million ang kitaon pero ang 5% niya na pila ra may bahin sa Kapitolyo 700,000 lang sa 14 million. Ang 5% niya na 700,000 lang kapin ang bahin sa probinsya sa Subo. Unya ang 14 million naa ni Mr. Lo. Mas mayo lang siguro di mga paro nga magnegosyo na nga ta kuan kanang CR ba kay lebihan man ni dakuaw kanang income ning CR oy. Imagine nimo CR ang naha pero so ka tuig mo income man day 14 million kapin. Kay kanang 14 million nga income diya sa ani Mr. Lo mga par nakatampo masyad ni ana kay kaning muli tag probinsya siyempre hapit mo gyud tag South Bus Terminal kay adtong tamo sakay ngadto dali pa mo dagan ang atong gisakyan CR man tadaan kay layo biyahe ang ato mga pa sa probinsya. Unya siyempre mo CR ta bayad kita oy. Di man ta makagamit sila CR mga par wa tay 5 wala tay 10 kay ang ilang CR ngadto kuan man ang computerize may nang CR ngadto hughog man. Kung di ka mohog 10, di ka mohog 5, di ka gamit sila CR. Mo na nga magnegosyo na siguro tag CR mga par kay dako man day kayo ni ng income ning ng magnegosyo og CR. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Nya palihog ko og subscribe nga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.